Hello, maayong adlaw. Kani nga video akong ipakita, isa ni siya sa tourist spot or tourist destination dinhi sa Dakbayan sa Manolo Fortich, Bukidnon. Makita ni siya sa Barangay Dahilayan. Busa ning tibok area dinhi gitawag ning Dahilayan kay naman siya sa Barangay Dahilayan, Manolo Fortich, Bukidnon. Kani nga rides gitawag ni nga Phaeton zipline. Pag mingon kay tag Phaeton, una gyud mosulod sa atong hunahuna ang halas. Kay gikuha man ni siya dito sa halas, wa may halas pa sigurong mubo no. Nganing kani nga rides kay taas-taas kayo imuhang ma-experience pero dili siya habog. Kanang medyo mubo-mubo ra siya, simbako mahulog ka, pangos og piang ra imong madawdaw. Pero seryoso no, kuan man gyud kanang safety gyud sa mga musakay din ang kanang goal og aim sa tag-iya ani, so dili ta maangay mabalaka og mahadlok. Kani nga zipline na ani siya tulo ka klase, katong gitawag nilang the longest zipline in Asia. Na ako'y picture ani ipakita dire sa ibabaw, so mo to'y medyo hadlok-hadlok kay habog taas ug paspas ang dagan ug naapoy isa pod nga murag maglingkod lang ka, medyo mubo pod to siya. So dinhi makita nimo ang scenery, ang view, ang kabugnaw sa hangin mo dapyog sa imuhang kanang dagway sa imong lawas, kay bugnaw man kayo din tungod kay daghan kay mga kahoy ug mga pine trees. Malingaw ka sa view aside sa presko nga hangin og inigtugpan nimo dinhi na ay